bata. Ang mga bata dito, nagkakaon na. Kami na iniiwit. Si Minchong, trabaho lang si Minchong. Sabaw, be. Tagay-taguan, be. Ayaw sa... Wala ba sabaw? Wala sabaw, be. Ay. O karing sabaw-sabawan. O, pwede na. Gamay lang, be. Na, mong sudan, no. Pamagluto mo. Ay, oo. Nanya. Dire, Oo, dia, bawo. Patay ang mga tao, eh. Oh. Itong nagkuhan ba? Na disgrasya gabi, no? Oo na. Gawi kayo, tao. Tanan? Patay, oy, kuno. Maaingon nila. Gani bangko ang ang mga bata. istorya. Gani bangko ang bata. So kalingkot rin. O diba na? Palingkod siya. Lingkod, oy, oh. Lingkod. Pura. Lingkod, dili. Pero naam ko ni buhi. Oh. Wali ka noon sabi. Punikan noon pila. Yes, iya ay. Punikan noon. Suro plato. Noon samson na sa padlakaw ang tao. Iya to ikatoy. Bila maningkon nak. Kini, tansis. Bahog lang sa kanon. Nga. Sulit. Oh, Len, dag. Butay kutsara. Na may kanon sa amo. Gamay naman lang para ngaon dito. Naglain ko ay naiwit man ko kaon kami ay. Naiwit ko kaon kay paiwit ko kay kabaw man ko mahugdan ko kanon. Ano yun? Ano yun? Sa oh. Sa po dali. Oh, sa. Kaya sa doon nila. Sa. Bahog lang, me. Bahog lang kay kang Israel na. Israel. Bahog ang kon. Israel. Ato ko. Ano ka dili ka? Ano ba dili ba? Kao na sa kanon. Ubos. Nabangko, bangko. Tapos yung lingkod siya. Anak na siya. Kaon na siya. Kaon siya. Kao sa bata. Ano nga yun? Anak ay. Kao na sa kanon. Ayun sa, karne? Wapa. Pinakatoig ba? Wapa. Galima na ni. 5 ka buwan. 5 kabuwan. Ay, wapay toig. Oo na, nagduwa ay. Nagduwa siyang laway. Ngaon tayo, magtutoy, biyanin ako na eh. Ha? Di ba ka na yung mga anak? Lagi ka Nama ko yung susin ako sila, nagtutoy. Pagtutoy ba din mo kamahoran? Eh, mo dahil napakagata. Dali, dati mo Bugat kamahoran. na, bugat na guys, tanan. Kani ba, bugat na kag. Ito ni anak sa katong igso. Kambag na. Sa imong bana, no? Palangga naman ako mga bata. Pila na ka buok? Ha? Pila na ka buok? Upat ang tali niya, ikuha mo usa. Kasi may buong mo ha, kaon ko diri, manarabag kaon ng mga bata. Ito. Ito ba na? Nagkuhan ko video ko kayo. Para makakita sila bang unsak ni buhat. Wala may soft drink. Soft drink ka? Wala lang soft drink. Kaya nga mo ang rep, gianod man. Kasi ano, Itong garapin baha ba? nyawarin niya, kuha. Nakuha, pero di naman. Oo. Gawa. Tanan, ang mga gamit din. O, gibahaan mo din mo din sa una, no? Oh, grabe eh. Grabe ka to eh. Grabe, abot mga sa mga baha. Guba, ng tindahan ako. Kato pa siya kung nakasugat o baha nga ka lang. Grabe, oh. Grabe. Tinuod yun na lang ka na nasa Facebook ba? Tinuod yun eh. Ano ito ulit, kuyawa na eh. Dugay na gugo din 1980s pa. Magbaha nga. Tabo ah. Magbaha nga, may dagat niya eh. Maogin. Magbahawi mo siguro ito eh. Buhawi eh. Sukad lagi, pamuyo. Kasi napay bukid, good.
Baon Dali ka. din baha magini din daan. Pero grabe to. Yun, tukat ko numuyo rin. 1980s pa mi diri. Ato paghigayon na katatali ato. Tapos lagi ni bata pa ko kayo nato ko lomos mi diri na mabisilong to. Pero buong ka, may tubig. Dili nagkuto-kuto lang nakosabo nagkuto-kuto. Tinibangon ko. Sus mo na may kanan ako nagitay na lastibo kay ipang-ano na naman ipang-ano. Kato din nagkuto-kuto. Ako din tindahan. Amo abi to kay dagang king motor na anod. Padung sa mua. Amo sa motor, pwede rin man yung dason. Motor ay anod motor. Ang among motor wala Wala maanod, pero natumba din rin. Hindi naman ganyan mandar. katawaan ako atong kuan na akong anak ba. Syagit ang anak man ay tsunami ma. Hitabo pa to lagi nga. Giyaha kay bibi tsunami. Ang akong gikuyawa na to, hitabo pa nga. Terus maudi ay kay nagana, ang buki day na ni kuan digo. Di mi sa mas landslide diha no kay bato na no. Ayun ko lang ay, bako lang taon. Bako lang taon. Bako lang eh. Doon na ba kayo na to? Ari na pag-inahan sa akin yung mga bato. Bako lang. Ay, tatong pa. Ang kabihon ah. Daghan kay kagud ano? Kasi mo kanon. Kaon. Hungit na sige ya. Sa kinabot mo sa kaon. Ang mga bata nga ako, yung daghan, manat ni kaon. Ah. So ayaw ang GL, internet. Yung magkaon. Ano sa naganganga? Kaon. Magkaan magkwarta silang angkol. Ay na hindi. Magkaon sila. Pwede rin sila dahil magluto si Kuan. Wala pa si Rinda. Alhamdulillah. Lat alang na dyan. Palit ang soft drink. Nagaya po doon. Uy! Masa man na, uy? Nanagpa. Totoy man ako. Awaday ka nagtutoy kay namde. Awaday ka dito ilan ni Kuan. Dosing ko kay sarado pila ko ya jud man. Pila na rin. Rising, dosing ko. May pundo dito. Apa? Ano na sa kadiri apa? Ha? Ano na sa kadiri? Pila eh. Apa Paingon. Apa na hari sa plaza eh? Balag mga upaw. Balag mga upaw. Ayaw des lapo. Natin na si upaw. Upaw. Ayaw upaw. Asa mo dahil? Asa mo dahil? Upaw na, way ka. Subara sige lang katawa. May problema man eh. Oh. Sige, tawa. Katawa. May problema. Len, kita tanan Len. Nah, minta ka lang yan. Makulatahan yung pang ningali aron. Nakuan ni na. Mga hodokin ako na. Kana? Amigo jumidana na niya. Kana? Oo, so hindi na niya. Kadung sila ito sa upon. Para siya, ubog ba? 61 tanan oh. Nawang di ka hingin mo. Sige, dito na yun. Dibe! 29. Ano mo kauban? Bloods! 29 tanan na sa soft drink. Sana may pundo dito. Bloods! Uy, do! Uy! Kuan Uy, ang pundo apa? niya. Apa na? Ay, Tagalog, apa tika. na ba ito? Oh, gino. Apa na ba ito? Ay, lang Dali ba sa igsuunan niya? Apa-apa, ay, apa-apa. Katawa. Oo. Agba. May 5 Agba may. na. Mm. Pero ito ay mudagan na ka. Ito na kami tiro ng dagan. Pwede ka mas lakban. Israel. Ay. Ay, ang bayo. Dali Rael, kaon mama. Dali, kaon mama, dali. Dali, dali. Dali yun.
Ya, ito niyo, nagbiyaan. Oo, ang katunan diha. Katawa sa amahan na gabi, di pasayaw ni Minsong Gaskuan. Yan putahan ba? Yan ang tukar. Pagkakita sa kuwa siya, naibo, dagan susud. Tawa ang Minsong noon. Layo pagay ko niya, naibo. Ay, ko sa kuwa na, anak-anak mo. Baka para ni mo. Takagwag nga ng naw nga. Imong naw nga, kumun kayo. Wow, Uy, apa-apa. Katawa siya ron. Apa-apa. Uy, apa-apa. Apa ka? Apa na? Tawa na. Apa na mo ay. Gwapa, ay. Mga chances, gina. Gwapa, mga chances. Sis na bata. Mga chances. Gwapa, nakaliwat. Si Kuan, Andrea. Apa man Andrea? Si Kuan, si kuha ba so? Ark-ark to? Ay, kaya isay akong art-art. Oo. Murag Koreano ba? Ang sa mama. Ano sa ang manghod nga Pinoy kay naong? Ang inyo sa mama kay ko ano ba? Lolo. Yaw-yaw po. Ano yung dako diri ah. Puno-puno na sa mga batang dagan-dagan sa sada. Ari gina diri tibo. Oh, di pa man. Nalagili na nila ko ang eskwelahan na nako baduol kay eskwelahan gud no. Kung mula ka kayong bata, masugo na ay na naghatag nila. Ay nila no, sa pamakuan, nila kuwaon, niya karoon magamit na ilang kuwaon. Mao gud. Kung kuwaon nila, paripan ka sa imo nagasot anak-anak. Lali pagbantayan niya, pakaon pa. Oh, yung magkita kayo mo. Hala siya. Doon yung mga bata tayo. Saan itong kamahan? Huwag tayo nahunat ang kamahan. Madang inahala. Dapat mo lang inahala. Loy ba to? Loy makulinahan. Kali man to daw gud. Oo. Ang inahan ato dito daw. Abdan mas ka ng malas. Abtan malas. Ha? Na oy. Sa mengan. Taga tumoy ni kuyog man si kon ana. Baro ko no. Si Baro. Sigutin. Ni kuyog din na naligo nagdagat ni midnight ah. Na. Overnight. Oh. Night swimming. Night swimming ana. Singan. Mayri na itong babae. Ha? Mayri. Murag ang nagpost ang kato siguro siya may nagpost. Umangkon ko ng blanco. Ha? Ang laki pag Basta taga tumoy man na. Pag umangkon sa banan ni Julie Baro. Oh. Sa iyang bana. Ang babae Tagalumbang man. Usak to Umangkon Tagalumbang. lagi ni Blanco. Buangan na. Bye-bye. Nga diha.